Limot akong katawan ba? Hi guys. Hi mga kapobs, kapubri. Nami diri naglakaw mi kabuban ako kung duha ka chikiting. Ha. Si Vanessa, Complete ang kilay. akong anak. Asa si Grace, dura si Grace. Naglakaw ra ganita kay way pamiliti. Naman ni pabliti kayugan lang ganaw mo. Hala ka, kaluot. Buta na gud ninyo good. Na inyo kung giubanan og lakaw. Lakaw ra kay di ka naman kasakit. Laig kay mo ka manakay mog taxi ibilin na ko ninyo. Hagoy. Karon wala na may kuan kay kung mag-taxi mi isa lang sa kabut makasakay. Mao lagi lahi naman gud ang kuan diri gud rules. Ibili na sa kibay. Mao ni diri nilakaw na lami kay kung mag-taxi mi Ang- kalimot ko sa kung hanik kay. ang taxi mga kapobre diri karon rules is rules. Usa ka tawo ra makasakay sa taxi wala nay angkas. Di na pwede mo kaangkas taxi. Usa is usa ra gid. Hunya naglakaw mi mga kapobre kabalo mo. Manakaw mi diri mangita big Valentino. Kung makakita ba mi. Managan ra ba mi karsada tunga-tunga. Tura ko mga anak ko naglakaw. Oh. Nami diri. Kini mo agianan. Layo. Maglakaw mig mga 15 minutes. Grace, 15 minutes ta Grace. 15 minutes sa lakawon. Ah, okay. Unya. Wala mo ko'y trabaho mga guys. Adto ra ko mag-standby dito kay kanang maited dito kay kusog kay signal amo magpinal ma signal uy. Unya. Gihangak jud ko mga kapobre. Kanang ini kay signal dito. Dili ko ka-support sa ako ang mga ka-team. Unya, na-stress pa ko og sayo kay kining mga viewers na kong kapobre. Badlungon po dusay lami kay kusiong lubot. Kay gipadalhan og grasya niya magbaw pa taos Lourdes og kontak. Si Lourdes tiguang na biga pud taw na. Ya magguyod-guyod pa taw plastic ato sa LBC. Sus. Kinsa ba point? Di ma-stress ana eh. Hay Lord wa na gigi. Gihanga ko ni singot na nga akong kilikili akong ilok. Pero nakapamutang sa kong tawas ganiha. kung di ta mamutag tawas na manimaho tang kanding. Kay kita mo sa tanan tao ina ibaho. Kung imo na pasagdan, babaho jud ka, di ba? Ingna sa kongres na isakyan na para di ta maligsan. Dagan ki sa bitbit bon. Di ba mo kaluoy gud. Si Vanessa ang iyang gida bulsa. Unsa mo tala? Wala pa humangka. Makamatay siguro siya. Bulsa ra sa gibit-bit o dalhan niyo. Bolo ka diha. Nao ko dagan bitbit. Lain nagbutasan ni Vanessa. Namay bitbit. Giingnan dalha, wag gidala. The paper bag ani. Bitbita sari kay nagungkak-hungak bayak ko. Bitbitan na ay kapuya mama. Ano mo sila ka gidalang gamit? Uy, oh jud, mo pa man siya trabaho mamaya pa. Baw ni uy kay para di na ako magpalit og kuan, di na ako magpalit dito sa Inuayo dollar baya dito. Yun lang kay wa kay dollar. Nya maglingkod-lingkod ko. Grace. Go ba? Ay good ito de. Si Vanessa man na nadanghag na igwapo sa kong luyo. Gadanghag man si Vanessa good. Wata sa kuninyo oy unsa man pumuoy. Vanessa bitbita sa ri Vanessa be. Hilas kay ni Vanessa oy. Kay nagpakita ra jud ka nagpaila jud ka sa imong batasan nga bati. Walang gikabit-bit sa paper bag. Di kay na
bugat mong gurigong paper bag. Bitbita sabi. Tama gani ka paper bag food. Gaan naman mo ang akuha na amin ni tanan diri gud. Kape, tubig. Ha? Hasta tubig gipalit nimo wa siya kay 1 dirham. May ginang dala tatanan para gubat di ta kibaw ba magubat ba. So na jud kay panaggang. Tapos di ka kabili. Day wala gi koy kwarta kabaw ba mo wa koy kwarta. Agaan lang kaya 1 dirham. Unya na lang ko puhon makakwarta, makaluwas-luwas ko. Aw, Diba ni bibig pang gato? mo na giingon nga thanks Lord, thanks God that I can heal. I can heal. I believe I can fly. Unsay sunod na to, Grace? Grace, unsay sunod na? I believe I can fly. Singko na lang mo pira. Pasalamat na tas Ginoo mga kapobre nga baskog lang ta, wala tay sakit. Nagkurog-kurog ng akong video kay naglakaw mo kus kasada gud. Nya, puhon. Kaluyan ko sa Ginoo, kalong luwag ko. Mo na ginon. I can believe what I am. English to ha, English. Bitaw mga kapobre, naglakaw ra bitaw ko mga kapobre. Okay, taray. Kaya nagkuptanay og kamot, Valentine's Day na sila. Hapit na ang Valentine's Day. Tingtusok na sad sa mga. Saba mo di ay. Lain sa na inyong ginahuna. Unsa may tusokon? Patakala mo diha. Oh. Saging oy, tusokon, barbecue saging. Banana Q. Alangan magtusokon yung putaw. Tingtusok na sad sa mga puso. Puso sa saging. Iya ikaw mag Valentine's Day. Sa wala pa Valentine's Day mo ana gid na nga. Ha? Mingon ginag I love you. Unya, igumag Valentine's Day. Mag-away, mingon na pisti kayo tayo ka dako kung gaston mo sa restaurant pag Valentine's Day. Napo ni usa ka sa muka nagistorya ganita. Sige sa remember 5 minutes na lang. Onya. Igumag balit. Kamera o ipakita ang view. Ano ni ang view sa mo? Wala kay nagstorya man ko. Unsa pa daganon ko nimo kasamo ko na imo. Ang Valentine's Day tigtusok. Tigtusok unsa man. Mo na gingon nga. Mugawas musulod unsa man. Kana di hospital la diha ba hospital. Kana di hospital. Ay may patora boss Griso. Wala man po kan istorya nako nga lakaw lang dito. Di tatap. Ah, okay. Dili tata sington og bugnaw ani. Gisingot ko bugnaw ang alam mag-init ang musingot. Bugnaw jud na. Unya. Mga kapobre. Hapit na mi maabot sa Aluada Mall. Nami diri sa Sheikh Khalifa Hospital. Kurog-kurog gining video kay ang akong kamot sa bi. Kurog ba? Di alam mo. Kay moingon ako. Happy Valentine's Day. Mga kapobre. Ha? Ang unsay dugay? Ang iro? Wala lagi nagkuan na baladiya ba? Baladiya wala gi kuan. Kamo kung namoy Valentine's Day. Pag-amping lamuha nga di matusok ang banana kiyo. Kay buah. Pag matusok ang banana kiyo na di na bagid mo balik. Once matusukan na naka lutak na ang tinusok dito. Mabuwang ko bayot.
Hay, mga kapobre. Hospital, diri makakapobre, diha ka magpa-medical. Diha sad ka magpa-vaccine. So, mga kapobre, dinhi rin ang kukutob kay para matiritso ko slakaw kay magsikugyaw o dugay kay mo humabot. Hunya. Bye-bye na mga kapobre. Dinhi na lang kukutob ang iyong lingkod. Si Kapobre. Bye. Thank you. See you my next video.